Wala unta nimo gidala nimo yung anak. Lang good. Alang magibili na ko nito nga. Wa man ni buot, way mo bantay dito. Sa man na oy. Kuan kay tanong ba, lagi kay tanawon. Unsa na problema na bata? Pura mo tagminyo na. Ay sa, unsa man si kot-kot nimo diha? Ay, allergic ko. Gawig kaon mo na kog pasayan gud. Unya, unsa may tuyo nimo diri? Hapon na ba ya? Naa na po na yung duha oh. Naa na po ni pagkaon ba? Adukol ko. Unsa na ang dala nimo? Ay, para ni sinyo ha, makaon. Namia dyan ang gikaon no, mantak ibutang niya ron da. Aw na ka? Unya ra ko taud-taud oy. Aw, butan ra ko sa kilid. Kini, dali kay kwaon, impas dyan ka na ako ron. Nindot pud magtambay-tambay diri no nga nakay makaon-kaon baka nang masima-sima. Ito yung ginako no, para natay makaon-kaon. Pasis ako ron, basin lingion na niya, wala na ng pagkaon. Uy, asa makaon gikuha nimo? Ikaw manganit ka ni kaon, kuhaon na hinuon. Na, asa man di ay nga, wala naman diri. Aw, gitangag na tingali giro. Aw, sige lang, napabitaw isa. Ayay, nag-abre na po, abante na po ko. Kaya po, buhian oy. Parata oy. Way tubig. Sige lang ko, sima-sima bitaw ni. Aw, sabagay. Ayay, kagibutang na jud. Sige, kaon man ako lang makaon, ilisan ako silang mamon. Na, dili naman ni makaon. Ah, ikaw di ay ha? Kawatang kayo ka ha? Hoy, balik tre! Ay! Kawatang kayo ka ha? Hoy, balik tre!